Kini ang laing sumpay nga itong sugilanon. Ikaw ang damo, ako ang punuan. Bisan pa sa kalinghod siyang panghuna-huna. Iyang nasabtan ang pagbati sa usa kay gala nga nawad-an og mahal sa kinabuhi. Kamao siyang maluoy og magpakabana. Pag-alahi ra gyud. Tiyo? Oh, lahi kayong ubang kabataan nga linga kayo. Sa kapag palang gali nila nga nagkahigala ni Tumbe. Pero natandog ayon siya sa sitwasyon karon. Natandog siya sa sitwasyon ni Tumbe. Naapa ang kapitan sa barangay, Tiyo. Ako sang duulo na. Kay gusto kong Mamakasyon ta? Ha? At ta sa Disneyland, aron malingaw ka. Oh, uyog sa silula, mami? No. Ha? Dili ko gustong wa ka, lula. Agwanta ha, Kyle. Ha? Sagdilag dili una kun iya pa ubanon kay dili ra masab tingali mo magdugay di. Salamat sa Ginoo. Lepay mong kayo ka, ha, Jumia? Hey, Jo. Tabangan ko sa kapitan sa akong tumunga sa gupon si Tombi. Since wa man gid ay laing kaliwat ang bata din eh. Dayo raman sabdi ay na sila. Mao ganing diha ra gyud sa dam site dapit mutug pa. Mao nga pait gid ay kayo ang nahimong kinabuhi sa inahan ug anak. Ubad na tong amahan ni Tombi. Tungod kay libre man day kulata ang inahan sa buhi pa ni. O masab kayo nangusog sa pag-report sa gibota itong tawanan sa iyang pamilya. Kay nahadlok sa tingali. Gumikan kay durugista po lagi. Pero luoy kaayo si Tombi sa nahitabo karon nga. Sila nagyong duha nga magtiayon ang nawagtang. Kay nag-inusara ang bata. O na may baw kung asa paingon. Ay, sa pagkatinuod lang. Plano unta sa kapitan nga siya na mo sabgop sa bata. Pero ako siyang gihangyo, Jo, na ako na lang, kung itugot lang sa mga hingtungdan. Pero mag-istorya pa mig-usab si Kap. Ingon siya, iyaraw niya kung tawagan. Sa ato pa? Laing misyon na siya ng imong atubangon? Hinoon, mintras buhi pa kun o suminang ni Mia, naaaragid mi si Muluyo. Nakita na ako nga naghinam-hinam si Benji, nga maangkon yun nato ang katungod sa pagsagop ni Tompi. Mao nga kinahanglan yun nako ang tabang ni Kapitan. Esther, ikaw na may pangudaan ng ubang mga sakop nato dinhi ha. Mientras wa ko dinhi kay tuwa sa bakasyon, kinahanglan nga husay raning dapit sa akong pagbiya. Misali ko sa imong katakos sa pagda sa uban nimo mga kauban dinhi. Kay ako ramang nakita nga yukbo kay silang tanan nimo. Tungod kay giayo raman ako silang tanan, ma'am. Wa man ko'y gipinig sa akong pagtagad. Kay kinsarapod taon ko, oy, aron magpataas. Nga parihas raman mi nga imong giswelduhan. Mao gani. Sa sunod nga biyahe, kita nang tulos si Kyle ang magkuyog. Ano siya ka magkasuway og taak sa ubang lugar sa gawa sa nasod? Sikat na niya ka. Ay, okay ra kaayog anhera ko sa Pilipinas, ma'am, oy. Sa ato pa? Dili ka mo uban bisag dadun tagit ka? Muuban, uy. Muuban, ma'am. Lagi ha? Ayog ko buti kung unsay akong desisyon. Ay, naaday ko'y nalimtan og sulti ni mo ganiha, ma'am. At tong gikan kong nangumpra. Nga naman? Na ako'y nasigpatan nga usa ka taong disente nga nagpaatbang dinhi sa bahay. Ha?
Sa diha na ko sa sud sa nataran, ma'am. Ako siyang gili og balik. Naipahaw kapag unsay akong nakita, ma'am. Unsa man? Nagsige gud siyag tutok dinis imong bahay, ma'am. Seryoso gid kayo ang iyang naong. Gusto gud unta nako siyang gawason og usab aron pangutanon kun si kinsa siya ug unsay iyang tuyo dinhi. Pero giabot man sab noon kog kahadlok, uy. Naa pa? Lilia dito kung naa pa ba ug unya balik ka dayon ko dinhi. Oo, ma'am. Kinsa ka man kanit na may daotang tuyo dinhi. Ipanikuron ako nimo. Dili ka gyud makalikay sa bala ning akong pistola. Nawa man, ma'am. Ha? Ha? Mura sa nagkabantay da? Nagikuha ko ning akong armas? Basig mo balik to, ma'am. Dili gyud siya magmahay kung masipyat siya. Pinangka kagid sa Ginoo, Benji. Dili siya masugod nga mapakiyas ka, anak. Ngano din, ay? Kinaaman siya. Ha? Dali na, Tombi. Nanay, salamat ha. Salamat kaayo. Oh, Tumbi? Oh, nga naman kasikap na imong mata. Oh, nalipay ka na ba nga nakita ni mo si Tombi, anak? Oo. Pag inilhanay na mo nga managsuon, ha? Tungod kay gikan karon, anhi na mo puyo uban nato si Tombi. Unsa? Tinuod, nay? Tinuod? Maugani nga ni ana siya. Ako siyang gikuha aron may kauban ka na unya dinhi. Yay! Magsulti ta, Esther. Doon na lang ko'y gustong klaruhon nimo. Unsa man, ma'am. Ay man, Kyle. Tuas among kwarto, nagtanaw-tanaw man tos mga binata nga libro nga imong gipamalit para niya. Oh. Unya na lang ta mag-istorya balik, oy. Gikan mimong lakaw. Kumplituhon ko ning bata sa tanan niyang kinahanglanon. Kay dili ko gustong maiwit siya sa uban. Sige na. Ilisito kay mang lakaw mi. Oo, ma'am. Kung dili ka lang yun mangontrabida, Esther, ipaniguro na ako nimo. Mabulahan ta. Ha? Sige na, go. Andaman na tong bata kay mag-ilis na sa ko. Benji, gusto ko tra ka nga anik ko sa inyo. Uy, ipay gani kay ko. Paita, oy, ako na lang usa. Wa na akong papa. Kanya karon, wa na sad ko'y mama. Maayo pa ka kay bisag, wa na imong tatay, na pa man imong nanay. Ako kay, wa na cute. Luoy kaayo ko. Wa na ko'y kaparaygan. Wa na mo am-am na ko kung mahila ko. Unya, wa na mo hapuhap sa akong buhok. Katong buhi pa si mama o si papa, unya kulatahon ko ni papa kung dili dayon ko makatubag kung iyan akong tawkod.
Bahala na lang gud kun matikay ang si mama. Unya, magduko ang iyang ngapil. Kay mo may maiko sa tampalos ni papa. Kay iya kong panalipdan. Pero karon, kung awayon ko sa uman, wa na'y mulaban ako. Ni si nanay, anak. Nanay, Andam tamong panalipdan si Benji. Kung hilabtan man mo sa uban. Di ba nagsulti tang duha sa diyang gikuha ta kangagikan karon, ako na ang imong nanay? Ako na ang imong inahan. Maong sa bisang unsang oras kung mingawon ka ni mama nimo, gaksa ko. Haba? Nay. Tumbi. Ati anak, ayaw nag-ibundak ang nga ni Tombi. Mahimo ba? Kay magkuwang masyan mo. Gusto na ako nga imo siyang tahuron og ati. Okay ba? Oh, Nay. Oh. Ate, ayan na pasigila ka. No, ubag nagmayo imong tabon-tabon. Mura na nun ka anak, goldfish. Goldfish. Kana ba? Anak yun ha? Katawa. Ayaw pagsigig hilak. Pero ayaw na siya pagsigig katawa. Kay abi pala ko niya, nabuang na ka. Hoy! Kung ang magsiki o katawa, pisa ko'y lami. Ingnon nga nabuang na. Kanang magsikikilap, unsa may itawag anak, bi? Nayabag na. Alegria. Oh, nanguyab naman ka. Nunso. Katugon pa ka, no? Ha? Katugon pa ka. Oo, pero dili ko gusto matog. Gusto ko moadto sa sementeryo. Ansa? Sige. Atong duahon ang lubong sa imong mama. Pero, katugon na ha? Kinay, bugat kayo ang imong mga mata. Mura pa chuchig na itluyan ay. Mao nga kinahanglan gud nga matuog ka una. Ha, Tombi? Oo, Nay. Hala, kapuha si mga mata tumbi. Ha? Gilantan ka? Uy, Pay ka pa kuno ko sa imong agtang, be? Awa. Labat kayo nga akong uuy. Uy, husto si Benji. Mahilanat ka. Nayo ka init ba nimo? Cho! Ay, niara ko silong. Dado na to sa ospital si Tombi kay taas kayo hilanat yo. Pagkanindot kini mong pagkainahan, Nimya. Kung parehas man tingali nimo ang tanan mga inahan, pagkaswerte sa mga anak. Kay sa gamay lang ganing bation sa panglawa sa mga bata, datong judayon nimo sa doktor. Tungod ka dili ko gustong mo kumpiyansa tiyo. Mauna nga, mahadlok tiyo ko basta bata na ang masakit. Mao gusto gyudayon ako nga mahiling ning doktor kung dunay bation. Mayo lang gani kay waram dahil laing problema ang bata. Maong mingon ng doktor nga pwede siyang atong ipauli. Pero kinahanglan gud nga atong tumanon ang tanang tambag sa doktor para walay problema. O tiyo, Nimya, nakasiguro ba ka nga wa ka masayop sa imong desisyon sa pagsagupan ng bata? wa gyud tiyo. Tungod kay, gibati man ako nga, gikinahanglan gyud ko sa bata. Parehas ni Benji. Ubanan unta ka sa Ginoo ning imong misyon, day. Hinahod pa unta nga dili ka niya pasagdan. Ma'am, unsa gani tong imong giingon nga doon na tay laing istoryahan? Yes. Ingon ini. Gusto ko nga makasuod mi si Kyle.
O gusto na kong kuhaon gikan niya ang iyang pagkamanggiuwawon. Ang akong gusto, Esther, nga makatunagin siya sa pag-isip nako nga maugyot ang tinuod niyang inahan. Maong sugod ka rin gabi eh. Ato na siya muhigda sa... Na, ayaw sugot lula eh. Dili ko eh. Mauwaw ko. Kita lagi tupad lula. Ayaw sugot na magitupad ko ni ma'am. Mami. Okay? Mami. Ayaw na tawag padungga si Ma'am Carla. Nga parihas na ako, magmaam lang gihapon ka niya. Nakasabot ka dong. Sige, pero kung magtupad mi, niya gigna. Ini gabi, dili lang ko. Ay, suwaye lang sangkod. Ha, suwaye lang. Pero dili gani gyud mada. Aw, ani na lang, ato na lang gyud unyang pasabtod si Ma'am Carla. Ay, kaluoy sa bata. Nagkatug pero nagdakayday ang luha. Ay, apektado gid kaayo sa pagkamatay sa inahan. Kay pila pa lang gani kaadlaw man sa kamatayon ini. Nahugno taon ng panglawas ni Tombi. Nay, ganahan siya di kanitumbi? Oo. Nga ganahan mo kaniya? Tungod kay ako mang nakita ang iya pagkabuutan. Siya ang angayani mong ikauban sa tanang panahon. Tungod kay nakasiguro ko nga malayo ra kas peligro. Hinuon, sa una pala na akong pagkakita ni Tombi, abid ako angay nga magpalayo kaniya. Kaya abi maguna ko dili siya maghatod og kaayuhan diha nimo. Dili kaniya mga igsuon. Dili giday na to angay hukman dayon ang atong isikaingon. Gusto ka ni Mia. Labi nagwa ka masuito kung unsa gyud ang iyang pagkatao. Kinahanglan nga imo gyud ang tugkaron kung unsa gyud ang kamatuoran. Nauwaw bitaw ko sa akong kaugalingon. Labi na sa diyang ako nakita nga naagid siya'y pamatasan. Makamaong maikob. Matinahuron kaayo. Basta kay buutan. Ikapasigar po gyud sa ginikanan. Ato kitserong ubanan sa menteryo. Nay ha, mangita sa kugbuwak, nay. Ha? Atong dadan nato siya buwak. Ang yang mama ni Tombi aron na malipay sa siya, nay. Oo, pero mamalit ta dito sa menteryo og mga puwak. Hasta mga kandila nga atong ihalad sa lubong sa iyang inahan. Nay, Unsa man? ayaw jud papahawa si Tombi na ya. Anigid siya sa ato, ha? Ma'am? Oh, nga ba? Katensyonado ba ni mong dagway? Ma'am, naana siya, ma'am. Ha? Kinsa? Katubang tao, ma'am, nga akong giinguni mo ba nga nagpaatbang dinhi. What? Karun ka. Ay, ma'am, ayaw sa... And ayan guys, nung na to no, ang laing episode karong adlaw, dali sa ikaw ang gamot, ako ang punuan for today's episode guys. August 31, 2025. Og last day of the month. Og ma-ber months na guys. Og part 18 murag magkauyab goron ni Sla Benji guys og Tumbi. Pero nga nang Tumbi man pwede pangalan ani oy. Dili ba gani Tumboy? Boyesh? Diba? Dili goro. So I hope nga nalingaw mo guys no kung na may mga comment, opinion karong adlaw guys. Comment down na yan sa comment section karong atong basahon sa sunod upload. Mag-shaves muna ako guys.
Guys, mabugnaw nga kaudtuhon kanatong tanan. Bugnaw ng palibot guys kay nag-ulan-ulan. Samutan pa yun kabugnaw kay nagpa-aircon. Ginamnam yun na ako guys ang kabugnawon sa palibot. Ayan, done na ta guys no sa atong proper hygiene no, personal hygiene guys. Haso kayong bigote guys. Ay, dahil kayo motubo. Every 2 days ko mag-shave guys. Kaya dahil kayo siya mo taas. O gaulan. Gaulan pa sa gawas guys. Ang saan ako pagtugbong ani. Mangumpratan ako guys, ulan man kaayo eh. Mingaw na pud atong negosyo ani. Guys, pag ulan mingaw ang negosyo. Samot pa ang balot, barbecue, uban pa ang mga negosyo nung pang outdoor. O magbasa ta karon guys sa inyong comment. Nag-install pa ko sa sa YouTube Studio. Anyway, Domingo karon guys no. Musta man ang inyong Domingo guys? Nanimba ba mo karong adlaw? Kamo ba nagpiknik uban sa inyong pamilya? Nangaligog dagat or nangaligog suba? Saturday is a family day. Saturday, Sunday ang pud iron. Sunday iron guys. So magbasa tag comment sa niaging episode guys sa part 17. Thanks sa 184 views. Shout out and greetings to you, Dodge Vasquez. Opposite ang batasan ni Carla sa iyang tinuod nga anak na si Benji. Naliwat na noon kang ninya ang batasan ni Benji. Syempre kung kinsa mo ito magpadako murag mo ma-adapt ba ang kinaiyan no? Kung unsa ang environment nga nadak-an sa bata, ma-adapt yun siya. Kung buotan yun po ang bata, pero kung daotan yun po siya. Pero ito yung depende ra na guys na mga uban nga dili ma-influensyahan kay kinaiya gyud nila ang pagka nagyud sa ilang kinaiyan no. Bisan pa man kung nilad ang environment. So I think mauna to guys. Thank you so much kay mag-edit pa tano og mag-upload pa tag laik drama guys after ani. Thank you so much. And good afternoon kanatong tanan.